kinauna naman ko. Suot dito, suot. Gani, musuot ko. Laway ingani dining style diri. Karon pa ka dire no. Sila ahat po sila gapangahoy. So nagdala ko plastic guys kay sudlan og kahoy. Suot-suot. Mo ni taga book ID. Mangahoy mi guys. Nangahoy ko, nangahoy. Ay kani ako aning kwaon taas kaayo guys. Ay na masura guys oh. Oh, kani Yang ikahoy kada dako kayo. isugnod ko man ni. Oh, aha nami ani. Wala nami sa Hong Kong ani ha. Oh. Nay na masura oh. Pagdali kay gilabay natong basura. Kay sa uy pagbuhat kani lami man ni sa isugnod. Nganong talog nakawa kani oh. Unsa man? Ay dako man na kayo unya na tagsa-tagsahon ko nagkuha at sahon ko na. Siya mo. Ito daw siya mo kuan mo baba dito sa may kakahuyan kay mga hoy daw dalon daw dito. Daghang gid siya. Oh, huy, gabas ra ang kulang. Sa maning mga Mga hoy mo diri sa kakahuyan. Kay sunod pangluto. huy asa mo girl. Miski man ang mga hoy. Kinauna naman ko. Suot dito, suot. Gani, musuot ko. Laway ingani dining style diri. Karon pa ka dire no. Daghang magkahoy. Hala, kalami ka kahoy ba? Uy, Jess, ibutang sa tagawas dito. Wala man mo nang gunitan. Now, ikuha na kay gamay. Hala ka Jess. O Jess, ikaw wasa na. Wala na puro kahoy na lang oy. Di na ta mamasura. Tama na ako ang amoy ng anak. Kani kita ko sa diri sa Hong Kong. Kanya ang kawo ka sa Pilipinas, dali mo dito. Ang buang oh. Ako agunita pud ni Uy, mga hoy ni karan ani ilong ag. Ayos na mo di na ko. Di na sa sakto na ni akong kahoy kay di na ko kadaog. Ulion man nimo. Suot day, suot. Suot yun day. Kahoy kanino? Suot day kay pa. Imuha ni. Imuha na ako toy. Ha, daghan na ni. Tama na. Ayun ka. Ako pa ni Jess. Imuha na lagi na. Tama na be, kapoy na kay kog video ninyo. Kaya tayo mo. Istorya din na sa nag-video kay moingon ako nang nagtanaw anang natanawa lang, giapil-apil na ng ubang tao. Alaw na ko. Na kamang girl. Kamang yun, kamang. Pagninyo pa niya daghan-daghan nag-anak. Kay da. Kamang-kamang sa talisod. Kani ulam ni man nga kahoy. Wala man ni natli. Ha? Wala man.